Hi mga baday, so karon nga adlaw kay murag magmukbang ta gikan ang ato mga pagkaon gikan sa Adelaida no kay gihadagan ko nila 15% discount bitaw. And then karon mga baday, so nuhoddan jud may mga nuhoddan jud kog luto diri sa balay no, so karon mga una lang jud mi sa akong amiga nga balay ako mga sudan ug mga something nga mga dessert something nga mga yan anak din ilaha ang kanon. So karon mga baday, time check, it's already 12:37 in the afternoon. Ang atong buhaton karon is mag-order ta sa Adelaida dayon, free delivery na pud siya. And then maura to mga una sa kabaday na ana jud atong kuano atong unsa ni pangalan day multi-cab nga salakyan para badulong sa atong amiga kay para safe ta bayot, di ba? Anak na yun. So kanina ni siya magrigsan jud mi ma'am, magdi mi makakaon ron. Thank you kaayo, salamat, mabuhay Philippines. Go. So among mas nagisuot mo murag di jud kay nga murag di mi kaabot sa balik sa akong amiga. Oh na ha, nga ko. Oh, sa awan na bayot ha. Nga ko dai. So murag di jud mi kaabot, di mi kakaon ro dili. Hi mga baday! So karon mga baday na kasi tayo pagkaon sa atong tutubangan, murag gauna gid ang mga milk tea kay murag challenge yung milk tea nila, di ba? So kani mga baday, napalit ko sa Adelaida na ako discount 15% kay mabukbang daw ni. So kanino ilang mga sponsor. So una na to ipakita kay ang pizza. Kung sa challenge ilang pizza day, mga baday. Oh, di natin sobraan na wala kami makaon kumayabo. So karon, ang sunod kay kaning mga naapaday ni. Kanini siya ang Korean chicken. Korean chicken. Ay! Wow! Susi pag inaana ha, kinamit kayo. Tanawa. Na siya mga liso-liso siyang mga kilid. Oh. Next kay, di na ito yung kalimtan ang milk tea. Kani ang chocolate nga na ay cheesecake. Then kani kay Okinawa Kambunel. Then kani kay cheesecake gyapon ni siya nga na ay chocolate nga na cheesecake. So unsa siya? Og di na to kalimtan ba yung kay dito ta mabusog ang kanon. Kumbira na dali day no. Siguro mga day mo rin ka kumbira no kay namita sa dagsang plato. So hatan nila ang plato, laban. Bawit ka. Ang ilang kuan. Lantang manok mga baday. Hindi, seasoning seeds. Mga baday. Mura siyang mga naay mga lisos sa talong. Go. Na siya yung mga kuakar. Mura siya na sa hamburger. Oh, go. Mura. Dessert. Hey! Dili, pagkita na ito yung mga bite. Pungkul ka. Dili. So daghanon ko yung Manoy. Gemma, ikumbira kay duwa ka tuhan. Ang uban kay kundi mahurot i-bring house. Manaday. Sudi sa dahil mga lawa nila. Muro ha. Kutsara siya ha. Kaya ako nung sa alubangan sa camera. Pero kung wala ko nung hab-hab ko nung let's eat mga baday. So mag-praise at dahil ta. A few moments later. Go! Lami ang manok sa... Bisaya man ba yun? Lami ang manok baday. Hey! Kaon. Ano sa'yo mapil mo sa manok? Mura siya siomay ate. Ito ka po niya mo. Mura siya siomay. Nya, ang na-feel ako sa manok kay mura siya chicken. Ay! Hoy, kabalo ka nga. Nagsagitana yung mga baday kay kabalo mo kay ang likod na mo day truck na bayot kumadras ba ang truck kay patay na mo. Let's eat na ginawa. Ang fairness mo rin yung manok. Well, nga. Ana biya sigad nga. Dili ko ang. Dili talikdan ang grasya, di ba? Hey! Tones. Balok. Mga dan.
Bahala ko sa pa ng mga grasya, mga grasya no, kung busog na gud ka, mainang gud ka sa ginoo nga dalo dai kabayo. Kung busog na ka dai, hagan na sa mga daw dai dili kay tanan lang gud kanon no. Kay abi grasya. Mojo. Eh. Mga unsa mga wala ko lami kaayo. Aso ko dito, ko among ginaw. Free delivery din ng Adelaida. Unsa ni sa kasala ng Adelaida? Free delivery. Mo na kanindi sa Adelaida, balag asa mas asap laban mo. Pero naapod sila kanang murag branch gani dito sa Bolhoon. Wala ko kabalo kung nag-open na sila basta. I-open na sila niyo yung GPS, makita na sila niyo yung Adelaida. Iguman sa quarantine, iguman diri sa atong GCQ ba ron? MGCQ ba ni ron? Mandumog na dito sa Adelaida ha usa ni siya sa mga editors ni editor ni Kong TV. Okay, si Bunil. Ako na po. OA. Kabalo kung gigotom na ginibayutan ni pero di na siya mo kung ano. Laban gud ano. Laban ta dili. Laban. Laban na oy. Matingalaw niya muhang ano sinoni dahil ng kwarto ako na maligad sa bubayot. Nanarbaho ko yun para makakaon. So karon mga baday mga undali Adelaida gid siya lamig yun Adelaida laban sa Adelaida. Napad yung pizza na busog na mi pero naapay pizza. Dahil sunod, sponsoran namin. Tabayot. Jiwa. Lawa na banget. Wala kay boyfriend? Wala pa oy. Ay. Nagini Ikaw si Ke. na boyfriend. Ang nakagyo boyfriend niya mo kay kanya siya. Laban kita sa boyfriend niya. So, pwede na Matingalan na lang mi nga katong pag last niya, bago pa sila kauyab. Mga 1 week. Last month, no, kay Tambo, kay kanon kay uga na kay kaga na kay ang bayot. Laban lang dito sa kaga. Tubag bayot. Kasi katubag day. Juma lang. Kaon ka, oy? Pinamuni pa. Muni ko lang, kaon ka, oy? Di paliw ko sa kanunday. Kaon mahala. Wala na oh. Oy, kagiganahan sila sa Chicken. manok na Adelaida. Laban ka manok, oy. Sa Adelaida, oy, go. Laban mo sa manok na Adelaida kayo mo. Magburak doon sa pizza, rom. Gusto lang. Karon adlaw na busog jud ni kay tungod sa paningkamot sa mga amiga nga si Ren Snow ni. Pwede maglibrihan jud mi niya. Subutan kay siya so ay kalimot mag-subscribe sa iyang Ay, YouTube ay, channel. oh, go. I-subscribe. Ina sila i-subscribe ang channel. Palihog lang mag-subscribe this Ay, kasi mong tiro, please. Palihog lang kung subscribe Ren Snowy Arauda ni YouTube channel. So, Resnoni, dili na siya tinuon nga best friend kay Resnoni around daw kung YouTube channel. Ang full name niya Ren Snowy Arauda. Dahil yung But YouTube it's channel. YouTube channel Ren Snowy. Hey! So, kuan dam. Parang laban lang Jod at Laida pa more. So, kano mga balang? Wala pa siya nang magkaog kanon bayot pero nag-craving na jud ko sa puan ha. Sa pizza dai. Ako na lang mo yung una magkuha sa pizza dagway. Okay na ba ninyo? Pero eh. Gusto ko siya lang. Yo! Go. Gusto ko siya lang yung pizza, ma'am. Gusto ko siya lang yung pizza. Laban lang sa pizza, ganoy. Sabayo. Ang
ang milk tea, kaya wala pa siya ininom sa milk tea ba yun, kaya kabalo mo mga baday, ganun, wala pa inom sa milk tea. Kaya uli ko na silang balay. Dito na ko nung inom nila. Ang pangalan nila, pizza nila, pizza ba na, basta. Adelaida ko ang Adelaida Choice Award. signature. Adelaida Signature Pizza. Lamig ka ba, dili siya kahit dahil laban ng sa pizza. Ako sa pizza, okay, lamig ka ilang pizza, June. Sa Adelaida, dyan mo makatilo yun nga milk tea. Dyan mo lang. Ang flavor kayo, Okinawa. Sa ba? Subang. Sorry, direct. Ay! Ang flavor dahil ani kay Okinawa. Paduon siya dito sa camera ba yun? Hala, Sige. ang ini kay dili siya sa tuplukanan, gabkuan doon. Di man Oo, ang camera sama. ang tuplukanan. Hindi ko yung pizza alam. Laban na pizza. Ay! Can I taste this? Oh. Go. Ay! Wow! Look. Masa ka lami. Mm. Inados ka ba ang pag-on? Mga unta ba dahil, ikaduha na sa ginako, no? Ikaduha ni mo? Ikaduha ni mo? Laban sa kausa, oy! Nami lagi kayo siya to. Noolbo siya tungkol sa kalami. Gusto ko yun. Noolbo din siya tungkol sa kalami! Lami ka na dahil! Ay, mga gahulat ka, gulangan sa lahat. Nagtugod siya kay mga loon niya. Ay, ko tugod buang. Sino mga loon din? Bayo, gahulat nila eh. Naay mga sinaunang tao. So naay mga katigulangan nga gahulat sa ubos, kanya ating hatag ni nila bayot bahalag. Lami pa kay kaon bitaw no, pero ihatag na to nila kay para makadawat pa tag mga maayong girls sa sumulunod bil ba so naa na sa mga sponsor dira. O, di ba? Yay! Laban oy! Gulaban oy! Laban, oy! Laban sa mga lambing ay mga buzi. Mga buzi na. Everyone, welcome to Rance Noni's channel. Ay, mga baday ko hala. Hi, mga baday! Go. So this milk tea fills me. I'm so grateful about this to take this. Ano ba yun? Okay, kadang-kadang. Chocolate with cheesecake. Go. This milk tea's flavor is chocolate with cheesecake. And I feel so gorgeous about this. Ay! Ikaw na sa go. Kulti mo din. So, dili na ito mag-English ba English? No, dili na ito mag-English ba yun? Go. So, kanina ay nga milk tea kay made with fresh Okinawa in the Highland Mountain of Germany. Ay! Sa ma'am no, mura siya, lamit yun sa ma'am, mura siya kuhaan bitaw. Ang first bitaw kay sobra ka jelly, sobra ka homok, mura siya kag nagkaon og pose. Mura bitaw ka Hindi nakaw. siya para sa upan nga Gahi, lambi gud siya, lambi gud ilaha ba yun, lahi gud ilaha bitaw, lahi gud ilaha ang say bitaw, mga ginana bitaw, laban na ngoy. Laban sa polis iguli, no? Pakuan na lang dyan siya. Pakamang na lang dyan kay. Aw, quarantine pass, no? Okinawa, puti-puti, sike. Tura, puti-puti, ako, ang itong mayot. Ayaw dai! Di, ito,
Imuha man ikaw itagan pa, imuha dahil. Imuha man na. Pares, Nessie. Nessie, man mo Imuha dahil. Naitataksik, imuha ba yun? Si imuha ba yun? Ay, ba, alam pa ko, makabaylo na dahil ang hugor ni Bunel. Busog kay ka? So, kaayo. Cheers at the bit, cheers at the, cheers at the. End na itong video. Cheers at the, cheers at the. Cheers! Mga baday, so na-enjoy mo aning video, please intawon ko, i-subscribe ang akong channel, mga baday. Ay na pagpaabot o ganang lain nga video, no? Subscribe na dahil kayo para ma-update ka sa ubang akong mga video, mga pahilot na ako, mga panuhot na ako nga video. Laban lang ako, Pinamunit. Okay, dyan mo magbahay sa iyang YouTube channel kay makatawa dyan siya, di ba, Day? Of course, mga di magdugi-dugi o subscribe, just Please like, share, and Subscribe! Bilay na, 1, 2, 3, go. thank you, Adelaide. A few moments later. Thank you, Adelaide Pastries! Bye mga baday, 1, 2, 3, go. Bye, mga baday! Pakikat na please. Kaya parang mag-chika sa ito, ikaw maglibak sa daoy.